Santa Monica. Sa tuig 1850, gitukod ang usa ka pundok sa mga inahan didto sa Notre Dame, Sion, Francia. Ang katuyuan niini mao ang paghimog hiniusa nga pag-ampo alang ni adtong mga anak ug mga bana nga nahislaag ug nahimulag sa Dios. Kini nga pundok kon kapunungan mikuyanap sa mga kabaybayunan sa Kristohanong kalibutan. Gikan sa Francia, ngadto sa Irlandia, ngadto sa Brazil ug uban pa. Ang santos nga patron sa maong kapunungan mao si Santa Monica ug ipahaom kining kalihukan sa iyang kinabuhi. Kay ang hiyas ug mithi ni Santa Monica hangtod karon nagpabilin nga labas ug buhi kanunay sa tanang panahon. Ilabi na gayud sa mga asawa ug inahan nga nag-antos karon sa tibuok kalibutan. Suliran sa bana, suliran sa mga anak. Si Santa Monica giila, gitahod, gihandom sa daghang kaasawahan kon kainahanan karon tungod sa bug-at nga krus nga ilang gipas-an. Kadtong krus kaniadto gipas-an ni Monica sulod sa 17 ka tuig kaha imo na kining krus karon. Bantayog sa pagkaminantuson si Santa Monica sa papel sa pagkaasawa ug papel sa pagkainahan, igo ng kasulbaran sa suliran sa usa ka inahan diha sa pagdebosyon kang Santa Monica. Kay bantayog man usab siya sa maknunayong panghilaba nga inahanon. Og siya ang bituon sa mga asawa ug inahan nga nanaghilak. Og siya sab ang kahayag ug iwag sa mga binalay nga nanaghilak ug nanag-antos. Gihimugso si Monica sa ginikanang Kristohanon didto sa Tagasti, amihanang Afrika. Sa nadalagan na siya, giminyo siya sa iyang mga ginikanan ngadto sa kapagano nga lalaki nga naghupot og taas nga katungdanan sa Tagasti. Siya mao si Patricius. Ang kaminyoon ni Monica usa ka kasakit alang kaniya. Kay si Patricius gawas nga pagano, may taras nga luugnon. Dungag pa ang iyang ugangan nga babay konsentidor sa taras ni Patricius. Gani buhat-buhatan man siya sa iyang ugangan og mga pasangil aron pagpanghimaraot kaniya. Apan kining tanan nga kasakit gidawat ni Monica sa tumang pailob og pagpaubos diha sa panghilaba sa Dios. Tulo ang anak ni Monica og Patricius. Duha ang lalaki, usa ang babae. Ang duha mao si Agustin og Navigius. Ang niuna mao ang cross ni Monica. Sulod sa duging panahon, hugot ang mga pag-ampo ni Monica alang sa pagkakabig ni Patricius sa pagtuo. Og tuod man, ang Diyos nagtandog sa kasing-kasing niini og nagpabunyag sa simbahang Katoliko. Nahimong buutan nga Kristohanon si Patricius. Ang pagano nahimong malagaron sa Kristohanong pagtuo. Ang bangis nahimong mahigugmaong bana ug amhan. Dili matukib ang kalipay ni Monica sa kausaban siyang bana, apan wala madugay namatay si Patricius. 17 niini ang paniigon ni Agustin sa pagkamatay ni Patricius. Apan atoa siya niini sa siyudad sa Cartagena nagtuon, apan nahulog sa pagtulun-ang manisismo. Gawas pagayud, naglunang ang maong batan-ong Agustin sa mahugawng kasalanan sa unod. Ang hugaw nga kinabuhi ni Agustin mo'y higanting suliran ni Monica isip inahan. Og natukas ang tabel sa drama sa sugilanon tali sa anak og inahan nga naghubit sa kasaysayan sa gugma. Pagtuo, kaluwasan, ngadto sa pag-angkon sa purong-purong sa kabalaanan. Gisunod-sunod ni Monica si Agustin gikan sa Tagasti ngadto sa Roma. Gikan sa Roma ngadto sa Milan. Sa Roma, buot si Agustin magtudlo og lohika.
Apan didto sa Milan, gikahibalag ni Agustin ang bantugang obispo si Padre Ambrosio. Makinadmanon og utokan ang maong obispo. Ang undanon maalamon nga walis sa obispo, nakatipak sa hinay-hinay sa bantilis nga kasing-kasing ni Agustin. Ang mga ngano ni obispo Ambrosio, nakapalingaw uyamot ni Agustin. Apan ang mga unsa ni Ambrosio, nakapatandog og dako kaniya. Ang mga liso nga gisabwag ni obispo Ambrosio, mitiglom sa kinahladmang suok sa kasing-kasing ni Agustin. Wala dagtig dugay, mihukom si Agustin nga mudawat ra sa kastuhanong pagtuo. Og sa Domingo de Gloria, katapusang adlaw sa Semana Santa, siya nagpabunyag didto sa Milan. Tuig kadto 378 sa panuigo niya og kapatan og upat. Sa nakristiyanos na si Agustin, si Monica naningkamot og pagpangita og gabay nga ipares ni Agustin sa legal nga kaminyoon diha sa sakramento. Sa laing bahin, naningkamot usab siya sa pagdala sa mga asawa-asawa ni Agustin balik sa Afrika. Ug ang anak ni Agustin, si Adiotatus, gipabunyagan ni Monica. Apan usa ka tuig human mabunyagi, namatay kini si Adiotatus didto sa Italia. Ang babay nga napilian ni Monica bata pa kaayo, og wala si Agustin makahulat niini. Hinuo nagpuyo-puyo na usab siya og laing babay, kinila inausab palas-uno ni Monica. Ang makanunayong pag-ampo ni Monica, nakausab og dako sa taras ni Agustin. Mibiya siya sa babay, unya mihukom siya nga dili na gayud siya magpuyo-puyo ni magminyo pa kang bisan kinsa hangtod sa kamatayon. Ug ang iyang kinabuhi, kusog, panahon, kaalam, kinaadman, iyang itugyan og ihalad sa simbahan tungod ni Kristo. Mipauli si Agustin sa Afrika, kuyog ni Monica. Apan sa mong panaw, si Monica nasakit og namatay didto sa Ostia. Gibati si Agustin ni ini og dakong kasakit. Ang kasakit nga gihambin ni Santa Monica sa dugayng panahon, kaha walay kalainan usab sa kasakit nga gipas-an sa ubang kasawahan o kainahanan ning atong panahon karon. Kaha badlungon ang imong bana, konsentidor ang imong ugangan, kaha may anak ikaw nga supakiro o mibiya sa pagtuon, kaha anak nga walay simba-simba, barkadista o nagapos sa drugas, kaha usa ka bana dagmalan, palahubog, babaero, kaha anak nga nagpuyo-puyo lamang, walay kasal, kaha usa ka anak mitabok sa laing sikta sa pagtuo o uban pa. Ang sekreto nga tubag ni Santa Monica niadtong daway katapusang krus sa iyang kinabuhi, mao ang pag-ampo, pailog, paubos, pasensya diha sa pagsandig kanunay sa makamot sa Dios, og ang iyang masubsob nga pag-ampo matag adlaw na himo niyang hilig, og ang grasya sa maong debosyon sa pag-ampo dili lang nakahatag kaniya og dakong pagsalig sa Dios, kung dili nakalig-on kini sa iyang kinaadman og salabutan sa misteryo sa pag-antos. Busa himoa si Santa Monica nga imong dangpanan, taliwala sa bulog sa kasakit. Pagdibusyon kaniya, isip tubag sa imong suliran, kay siya ang tubag ni adto na nag-antos og na naghilak.